headlines. Uluhan sa ato mga balita, Cebu City Mayor Nestor Archival ni pahibaw nga aprobado na sa Department of Public Works and Highways kung DPWH ang pagtiwas sa Metro Cebu Expressway. Samtang kagamahanan sa probinsya sa Sugbo ni padaog psychological support alang sa mental health sa mga biktima sa linog dito sa Mindanao. Mga naapektuhan sa demolisyon sa Mandawi, nagpanon paingon sa Mandawi City Hall aron ipaabot ang ilahang panawagan. Mga kato mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon. Kini si Radio Man, Aida de la Cruz Tampos. Muhatod sa ato mga balita, news updates. Ano karong Lunes, mga kasama, Hulyo 13, 2026. Kumusta inyong kahaponon karon? Naminaw sila mga Radio 612 ayong adlaw kaninyong tanan. Ingon man sa atuan digital platform DYHP Element Cebu Facebook page, YouTube channel DYHP app. Asa magkamo na himutang mga kasama naglanog-lanog ang DYHP. O karon sa mga detalye na sa ato mga balita. Cebu City Mayor Nestor Archival nipahibaw nga aprobado na sa DPWH ang pagtiwas sa Metro Cebu Expressway. Kasama mo sa balita Radio Man, Eli Bolunos. DYHP Tata RMN Report. Kining maong balita hatod kanato sa EXL Makabuhay Plus Coffee Mix 17 in 1. Gipahibaw ni Cebu City Mayor Nestor Archival nga aprobado na sa Department of Public Works and Highways ng DPWH ang pagtiwas sa Metro Cebu Expressway. Kini sa pahibawaan ni Governor Pam Barrecuatro labot sa kalambuan sa maong proyekto. Ang Metro Cebu Expressway magdugtong sa mga syudad sa Carcar ug Dakbayan sa Danao agi sa Kabukiran. Kini hangop ni Archival kung kaya ang maong proyekto makapaluag sa dagat sa trapiko ilabi na sa syudad sa Sugbo. Itong mga taga-north, nung upadulong sa south, muagi na lang sila sa Danao, going sa expressway and going directly to Carcar and vice versa. That will lessen the traffic that would be going to the central district. It's already approved by the DPWH. It will traverse sa Kabukiran sa province and mo traverse padulong sa Kabukiran sa syudad sa Sugbo. Si Mayor Nestor Archival na sa niya Metro Cebu Expressway tangtang na sa listahan sa mga priority projects sa DPWH apan kinigigong ibalik sa nisutang ahensya. Mga kasama, nakatilaw na ba mo o kape nga dunay native purple corn? Kung wa pa, i-try na ang EXL Makabuhay Plus Coffee Mix 17 in 1. Adto na kini antioxidant properties nga makalikay sa paggahay sa agianan sa dugo ngadto sa kidney nga posibleng moresulta usab sa diabetes. Gawa sa native purple corn, duda sa kini arabica, spirulina, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, canela, bayabas o rose hip. Puno sab sa vitamins, minerals, protein ug fiber nga maghatag og hinlo nga digestive system. Vegan o gluten-free pagyud. Kape na gamit ang EXL Makabuhay Plus Coffee Mix 17 in 1. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar o ma-order sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee o Lazada. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong Radio Man, Eli Bolanos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo Nationwide. At oras alas 5:16 sa kahaponon, samtang kagamahanan sa probinsya sa Sugbo ni padaog psychological support alang sa mental health sa mga biktima sa linog dito sa Mindanao. Kasama mo sa balita Radio Man, RV Veloso. DYHP Tata RMN Report. Mipadala og psychosocial ug mental health support ang kagamahanan sa probinsya sa Sugbo sa mga lugar nga apektado sa magnitude 7.8 nga linog nga maigo sa Mindanao. Gipahibaw ni Cebu Governor Pamela Barrecuatro nga gawas sa unang pinansyal nga tabang nga gipadala sa probinsya ngadto sa apektadong lugar. Gilantaw sab niini ang importansya sa mental health sa mga biktima. Ang mental health ug psychosocial support team sa Cebu Provincial Health Office nakig-alayon kini sa Department of Health Central Visayas alang kini sa ipadala sa Sarangani Province aron nga mohatag og psychosocial interventions alang sa mga survivors sa linog nga miigo labi na sa General Santos City, Sarangani ug ubang bahin sa Mindanao. Mipahigayon usab og counseling ug psychosocial support ang mga sakop sa Health Department sa mga individual ug pamilya diin gihatagan sab sila og mga essential medicines
og MHPSS kits isip abag sa panglawas ug emosyonal nga needs niini. Si Dr. Nikki Catalan, ang Cebu Provincial Health Consultant, nagkanayon nga tungod sa nagpadayon nga aftershocks nga masinati sa lugar, gingong dili-dali nga matangtang ang kakuyaw ug anxiety sa mga biktima ilabi na sa mga bata. Nasayran nga mipadala og moabot sa 35 milyones ka pesos nga pinansyal nga ayuda ang kagamahanan diin tag 10 milyones ka pesos ang gihatag niini sa General Santos City ug Sarangani Province ug tag 5 milyones ka pesos sa Davao del Sur, Davao Occidental ug South Cotabato. Kasama mo sa lalawigan sa Subo, Radyoman RV Velocity WHP Tatak RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress ug mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag-Vita D Plus Coffee Mix. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:20 sa kahaponon, oy ariun na ta sa DYHP Answer to Win promo karong hapuna. Nagpadayon na itong mga pahalipay. Pero galing online, pinagi sa itong online na program o baka sa itong field, ang atong ang on-the-spot winner. Arita sa itong online DYHP Answer to Win promo atong pangutana karong hapuna mga kasama asa man to nga expressway nga aduna nay aprobadong budget alang sa pagpadayon ni ini. Alang sa pagtiwas sa mong expressway, ang DPWH ni hatag na go signal sa pagpadayon. Pinagi sa pag-approve sa budget alang ni ini asa man to nga expressway. Palihog sa pag-answer sa ato ang pangutana karong hapuna, i-type lang sa comment box, comment section sa ato DYHP news update sa program karong hapuna o kayo lang kalimot sa ato mechanics, like o follow DYHP rin sa Facebook page o Facebook page Attorney Rofil Fernandez Banyok kanay dunay check nga blue check mga kasama og i-share atong live program karon doon may kay gayunan nga makadaog og 200 pesos sa GCash mga kasama. Ito balikon, asa man to nga expressway nga ang DPWH doon na go signal sa pagpadayon sa mao nga proyekto. Tubag na ha, i-follow ang mechanics o i-share ang atong program, i-type ang inyong mga tubag, dinis ato ang news update. At oras sa 5:21 sa kahaponon, day rider nga mibangga sa gikasugat nga Toyota Hilux sa Central Highway sa Barangay Cantipla. Dito ni sa Bukarang Barangay sa syudad sa Sugbo, naghapon sa Udto. Kabsal magitos kinabuhi ang driver, mikawat di ay sa lane sa karsada atol sa iyang pagkurbada sa maong dapit. Kasama mo sa Balita Radyoman Arnold Bustamante. DYHP RMN Report. Patay ang usa ka rider human mabangga sa kasugat ni nga Toyota Hilux sa Trans Central Highway sa Barangay Cantipla, Bukirang dapit sa syudad sa Sugbo alas 12:20 kagahapon sa Udto. Ang biktima nga gideklara nga dead on arrival sa pribadong tambalanan sa syudad sa Sugbo, giilang si Jigger Territorio Jaime, 27 anyos, taga Barangay Pundol, lungsod sa Balamban. Sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office nga base sa pamahayag sa mga saksi nga nagsubay sa managlahing direksyon ang gaduhang ka mga sakinan. Ang Toyota Hilux nga gimanihon ni Ramil Alindao Dico, 42 anyos, taga-Tayod Konsolasyon, nagtungas kini paingon sa Dakbayn sa Sugbo, samtang ang biktima sakay sa Yamaha NMAX nagdulhog kini sa highway nga paingon sa Balamban. Apan pag-abot sa likuon nga bahin sa karsada, wala na makasubay sa Eagle Lane ang Yamaha NMAX ug na-overshoot kini sa pikas linya nga gisubay sa Toyota Hilux. Tungod kay wala makabawi ang motor, nabangga kini sa walang bahin sa iyang gikasugat nga sakinan. Tungod sa kakusog sa impact, nalabay ang rider nga si Jaime sa iyang motorsiklo og
nadaro pa ang motor nini ug pipila ka metros ug tungod sa paggawa sa airbag sa sakinan wala dayon ni makahunong. Dali nga gidala ang biktima nga si Jaime sa tambalanan apan tungod sa dako nga kadaot sa ulo ug lawas nini gideklara siya nga patay nang nadangat sa mga tambalanan. Kasamtangan nga gidala sa buhatan sa TEO ang driver sa Toyota Hilux alang sa dugang investigasyon. Tungod nini naalarma na ang kapulisan sa Suro sa Sugbo sa sunod-sunod nga insidente sa disgrasya sa TCH. Kami hinungdan nga mulusad sila og operasyon sa makigalayon sa Traffic Enforcement Unit, Highway Patrol Group 7, Land Transportation Office ug sa Cebu City Transportation Office. Hugot nila nga ipatuman ang noise ordinance sa Dakbayan sa mao nga dapit tungod sa reklamo nga ilang nadawat gikan sa mga residente gikan sa kasaba sa mga motorsiklo nga migamit og saba nga muffler. So pagkakaroon ngayon, nakipag-alayo na Cebu City Police Office sa TEU o inubanan po sa ato ang mga sakop sa Cebu City, CCTO o sa HPG o sa LTO aron magpahigayon og hiniusang operasyon ditong dapita against sa mga maong sakyanan, labi na sa mga illegal mufflers. Si Police Lieutenant Colonel Franco Rodolfo Oriol, usa sa tumong sa hiniusang operasyon sa mga turigyanan sa balaod sa TCH aron malakayan na ang kinabuhi nga makalas tungod sa disgrasya nga hinimuan sa mga kamote riders. Nabantayan sa kapulisan nga mibalik na usab ang mga garaon nga mga motorista nga mag-standby sa Red Cliff panahon sa Sabado ug Domingo nga mahinungdan nga daghan na usab ang natala nga disgrasya sa mga dapita. Kasama mo sa Cebu City Police Office ang inyong Radyo Manuel Bustamante ni HP, Tata Carmen. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:24 sa kahapon ang kining portion dalit kanato sa DTX 500. Ikaw nagkamit bag mga sakit karong panahon na mag DTX 500 na matag adlaw. Duna kanit siya ng tinikan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kung yung blood sugar mubo, kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw makataba, makapaninot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o guban pa. DTX 500 best choice against diabetes-induced hypertension. At oras sa 5:25 sa kahapon nun samtang gingong pagpanglugo sa usa ka ex-convict ngadto sa usa ka tindira sa usa ka imlanan nakuha kini sa CCTV camera. Nahitabo sa may Cabreros, Barangay Basak, San Nicolas sa Dakbayan sa Sugbo niadtong Julio Jess. Ang mga insidente nakuha og video sa CCTV camera sa tindahan o gi-upload sa social media apan ni pila ka oras gidelete usab ang maong post nga gisuway sa mga netizen. Ang uploader tungod kay nakita ang dagway sa mong biktima. Base sa kuha sa CCTV, kalit lang nga gigunitan sa suspetsado ang kamot sa biktima dalang tion ini sa mahait nga kutsilyo. Ang maong biktima gida sa usa ka suok nga bahin sa mga tindahan ug dito gipanamas-tamasan ug way makatabang gumikan kay matud pa way tao sa maong tindahan atol sa maong insidente. Adunay higayon nga nakita sa CCTV nga misuway og dagan ang biktima apan nagunitan kini sa suspect og gihanaan dayon. Pagdunggab dala ang gibitbit nga kutsilyo tungod sa kahadlok sa biktima nga kinidunggabon og patyon. Bisunod na lang kini sa mando sa suspetsado man makuha ang pagkababay matud pa sa biktima. Dali nga nakasibat ang suspect samtang ang biktima nagpatabang dayon kini sa iya mga kaila o ganidangop nga to sa Mambaling Police Station. Mato ni Police Lieutenant Colonel Franco Rodolfo Oriol, ang Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, nga human makita sa mga investigador ang maong CCTV footage na ilhan dayon ang maong suspitsado. Base kini sa tattoo sa duha ka bukton sa maong suspect, ilang naklaro kung kinsa kini o gani nabilanggo na day kini sa kasong alarm and scandal o grave threat ni atog May 24, 2026 apan kini nakapiyansa. Sa pagkaroon ang biktima nakuha nag affidavit for filing sa maong kaso. O napadayon sa pagkaroon ng gihimong hot pursuit operation sa kapulisan sa Mambaling aron na madakpan sa dalian nga panahon ang suspetsado. Dito gani Oriol nga ang maong tindahan nga gialagaran sa biktima. Naghilbi usab kini nga usa ka refilling station apan ikagabi ni ana gihimo usab nga tindahan og ilimnong makahubog.
Matod sa investigasyon sa Mambaling Police Station, padayon na unta nga o padong na untang manirado ang tindahan apan ng biktima. Gipalitan pa o gilimnon sa maong nga customer. Di nahitabo sunod, mauna ang pag-among-among para mas tamas ngadto sa maong biktima. At oras alas 5:28 na sa kahaponon. Dugang pa sa ato mga balita mga naapektuhan sa demolisyon sa Mandawi. Nagpanon kini pa dong sa Mandawi City Hall. Sa di pa sa mga balita ato nang i-check atong kadalanan karon sa Cebu City Metro Cebu area. O doon na pa yung mga alarma sa kwerpo sa kapulisan. DYHP, una sa lahat. Traffic Update. Kasama mo sa balita, Radio Man, Josephus Quijano. Kasama JQ. DYHP, Tatak, RMN, Report. Yes, salamat ka sa pagradyo banday ni nahini na ang pagwanuan diri sa gawas sa Gabayan pero naga po mga dagong matong nakita niya dili na kayo tanto kusog no ang paguhan dinhi sa gawas Gabayan Karubag Orasa sa kahaponon samtang sa natad sa trapiko at unahon diri sa may downtown area habig diri sa may Pinti Osmeña, kumusubay kaning Osmeña Boulevard padung sa Cebu Provincial Capitol ang right lane nakasinati kahon sa dagat sa masakanan padung sa may Escaris Street no og napituhan ini ag Escario Extension og diri sa may Esquina Osmeña og Esquina F. Ramos Extension padung sa may Kamputao og sa may Escario Extension na diri sa Obos Kabahin sa flyover doon sa Pag-ibig og napituhan sa dinhi ang Archbishop ang duha ka bagatilan sa flyover diri sa may Pag-ibig BIR nakasinati ni kaud sa dagat sa masakanan padung sa may Bantal Road sa Barilan Talamban Road og Governor Cuenco samtang ang Pope John Polisikal kanila Montanya gikan sa Mabulo Church padung sa may IT Park nakasinati sa Mikaw sa dagat sa masakanan padung sa may IT Park Barangay Apasa samtang ang Invillas napituan sa Misco sa dagat sa masakanan Camorasa padung sa may Esquina Banawa ang B. Rodriguez moving ang masakanan padung sa may Virama Avenue ang Mango Avenue Camorasa padung sa may Jerome Slom Avenue murito heavy traffic sa karon padung sa may North Reclamation Area sa may Osmeña ang North Reclamation Area hatod sa Mandawi na sa may Suwilig sa may Wano Avenue Claridel nakasilati sa Mikaw sa dagat sa masakanan padung sa may Esquina si Cortes Avenue og lahos diri sa may Tayud sa bagong daan sa may Paklan og Tayud Konsolasyon nakasinati sa dagat sa masakanan Karubaga Orasa samtang ang rehabik sa may palagdait gikan sa may Cebu Business Park padung sa may Hernan Cortes sa Lugarta Street lumubing sa mamasakanan padung sa may habig na sa may Subang Dako Mandawi samtang ang downtown area uray kabalaka na mga daan ri sama sa Legazpi, Mabini, Colon, Hacosalim, Pilais og Panganiban samtang ang South Gabayan Dakbayan Sugbo ag SRP karon uray ko daw modern dagat sa masakanan padung sa Talisay padung sa may Plaza de Ebidensya ang Inbacal so rang kumarira sa may nakasinatod ko sa dagat sa masakanan padung sa may Inbacal so habig sa barangay Basak Pardo o diri sa Bulacau, Cebu City. Ang Inbacarso gikan sa may Cebu South Bus Terminal padung sa may flyover Mambaling moving ang mga sakyan karon diri sa may Tilang Gabayan sa flyover sa Tunidan padung sa may SMC side moderate to heavy traffic sa mga barasa padung sa may SRP. Ang Liamas Punta Princesa sa Labangon way ko daw way ang ikabalakpan na dagat sa masakanan karon baga orasa sa kahaponon. Samtang karon orasa medyo nibalik ang pagkuskusog sa uwan nya tinatin ora man ang kalangitan ug dunay gyud dagong atong nakita karong gabaga orasa. Onward sa patrol sa traffic update sa Radyo Man Josephus Gano DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Bigla salamat Radio Man Josephus Quijano sa report. Ato balikon ha DYHP Answer to Win promo karong hapon na mga kasama tubag na
Sa atong pangutana, asa man to dapita nga expressway, aduna na do signal o pagtugot sa DPWH nga tiwason ang mga proyekto. Tubag na mga kasama og ayaw kalimot sa pag-follow sa mechanics, like, follow DYH Pwede man sa Facebook page, imaman Attorney Rofil Fernandez Banyok Facebook page, kanay dunay blue check mark mga kasama. Unya inyohang tubag, i-type sa atong live program karong hapon na DYHP News Update. So kayo kalimot pag-share sa atong live program. Mga naapektuhan sa demolisyon diya sa Mandawi, nagpanon paingon sa Mandawi City Hall aron ipaabot ang ilang panawagan. Kasama mo sa balita Radio Man Ken Galinea. DYHP RMN Report. Subling na nawagan ang mga residente sa sitio Marna sa barangay Subang Dako sa Dakbayas Mandawi nga apektado sa demolisyon nga tabangan sila sa lokal nga kagamahanan sa syudad nga matagaan og bisan temporaryo nga relokasyon human nahurot nagkaguba ang ilang mga Pinoy-anan kapin sa 30 ka mga sakop sa Marna Homeowners Association Incorporated ag miadto sa Mandawi City Hall kaganinang buntag aron ta mangumusta sa ilang giduso nga position paper ang naglatid sa ilang mga panawagan ngadto sa syudad. Kini naglakip sa temporary relocation, shelter materials ug ayuda human sila nawad sila mga parimalay nga nakapekto na sa apil na sa ilang mga kabataan nga nag-eskwela. Ang unang hugna sa demolition sa ilang mga Pinoy-anan himo nitong Hunyo 24 apan gipadayon kini sa mosunod nga mga adlaw. Gawa silang position paper niyang giusab sila sa konseho sa syudad nga mo sponsor og privilege speech alang kanila atol silang regular session kaganinang buntag aron matuki ang ilang sitwasyon. Apan ang buhatan ni Vice Mayor Glenn Bersedi mitakda lang og dialogue tali kanila ugma sa buntag para hisgutan ang ilang mga suliran. Kasama mo sa Dakbayan sa Mandawi, ang inyong Radio Man Ken Galinea, Tatak Arimen. Radyo mo nationwide. Samtang Presidente Bongbong Marcos Jr. mo biyahe paingon sa Singapore alang sa iyahang working visit. Kasama mo sa balita Radio Man Remart Pugol. DYHP Tatak RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, gikatakdang muhimo og working visit si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Singapore sugod og mga adlaw hangtod sa Hulyo 16. Matod ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro nga tumong sa maong pagbisita ni PBBM sinaasoy nasod nga paligunon ang relasyon sa Pilipinas ug Singapore. Gilauman sab nga makig-meeting si PBBM kang Singapore Prime Minister Lawrence Wong aron tukion ang mga lakang aron mas mapalapdan pa ang kooperasyon sa duha ka mga nasod sa lain-laing sektor. Ang magtungo ngayong linggo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Singapore para sa working visit mula July 14 hanggang 16. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ang maong pagbisita sa presidente usasab sa mga pagpangandam alang sa hipno nga turnover sa ASEAN chairmanship sa Singapore sa sunod tuig. Kahinumduman nga ang Pilipinas ang kasamtangang nangulo sa ASEAN kadto tuiga sa dili pa kini formal nga ipasa sa Singapore sa 2027. Kasama mo sa balita, Radyoman Remart Pugoy DYHP, Tatak Aramen. At oras sila 5:39 sa kahaponon samtang mga opisyal sa sangguniang kabataan sa Barangay Labangon nisusi karon pagpaimbestigar sa ilang pondo. Kasama mo sa balita atong UVCOM intern Jessel Pagal. DYHP Tatak RMN Report. Gihangyo sa pipila ka opisyal sa Sangguniang Kabataan o SK sa Barangay Labangon ang Cebu City Council nga imbestigahan ang pagdumala sa pondo sa barangay. Samtang nagpadayon ang administratibong reklamo batok ang SK Chairperson Kim Kyle Buendia ug ubang opisyal sa SK. Sa ilang sulat, ilang gihangyo ang usa ka fact-finding inquiry aron sa sihon na paggasto sa pondo sa barangay, implementasyon sa mga proyekto o procurement activities. Gipangayo sab nila ang mga dokumento sama sa budget, disbursement, liquidation reports, appropriations ug uban pang public records nga wala pa mahatag kanila. Matod sa mga opisyal sa SK, ang ilang hangyo nagtinguha sa patas nga pagtuman sa investigasyon ug accountability ingon man transparency sa tanang opisyal nga nagdumala sa pondo sa gobyerno. Kasama mo sa balita, Giselle Pagal, UV Communication Intern, DYHP, Tatak, RMN. YHP Radyo mo nationwide. At oras sila 5:41 sa kahaponon. DYHP Showbiz ngayon. Samtang sa itong showbiz update karong hapon na mga kasama, mga pipila ka mga entries lang sa MMFF 2026 gipahibaw na. Kasama mo sa balita atong ang UVCOM intern Angel Rosana.
DYHP Showbiz ngayon. Ipahibalo na sa Metro Manila Film Festival kung MMFF ang unang upat ka opisyal nga entries alang sa ikot-52 nga edisyon sa film festival nga ipahigayon karong Disyembre. Apil sa unang hugna sa mga entries ang Second Miracle and Cell No. 7, Amir, Haunted Carnival ug The Greatest Showdown. Gilauman nga isunod ipakita ang ubang pelikula sa sunod nga anunsyo sa MMFF isip kabahin sa opisyal nga lineup sa maong festival. Samtang gipahibalo ni Attorney Don Artes, chairperson sa Metropolitan Manila Development Authority kun MMDA ug MMFF overall chair nga dili mulapas sa 299 pesos ang presyo sa salida sa sinihan at tool sa festival aron mas daghan ang makakita ug mosuporta sa lokal nga pelikula. Kasama mo sa balitang showbiz, Angel Rosana, UV Communication Intern, DYHP, Tatak RMN. DYHP Showbiz ngayon.